Sa istorya lang tadi niya. Kana bitaw kanang gabi na gusto mag-inom diri guys, balibad na jud ko guys. Lahi may idaran tadi guys no kay kanang nay ang idaran kalat na pud ang di ko ganahan mag tad-og mga mag-inom guys. Ay mura bitaw kanang nay kanang natruma na jud ko maayo guys. Kanang trauma bitaw nga taglain kay nga pagka-trauma bitaw kay bisig na ay mag-inom o mag-ingon mingon kay mag-inom makulba-kulbaan naman ko daan guys. Makulba-kulbaan ako nag-ingon nga na mag-inom pwede mag-inom. Di pwede eh. Di pwede nga may mabaho ni ang may mamalit og anang alak na diri na mamalit pero doon sa ilaha. Kunyari pikas manirado na naibidjuki nag-andar gihapon nya anang sirado na tindahan. Ari sila palit sa amua. Napay mga kanang nagmotor noon sa dinha moras amua kay ako man si abla jud perminti. Mora man iyang tindahan og 7-Eleven wa man sira-sira. Dali na po ko makamata og nimo tawag nga na halinan guys kay nangano ako ra man kanang abli perminti bisag git-git na og ilang pinduton nagmatag gihapon ko marag ungo ba. Pero katugod ko ana guys nakatugod na ko pero nagpindot makamata jud ko. Murag mao na jud ni hoa. Namingon mag-inom mi diri pwede ti ko di oy. Kay basig mahadlok ko ba mag-inom sila niya maabot bitaw lain bitaw kay mag-inom pud ay di ko. Bali man mabaho ng alak ore. Mabaho ba di man. Nya hadlok ka na jud din ajo ganahan mo kanang mga labi na mga nagkandayod na o mga trabahantes. Di jud ko nya anyo pa sila nga muutang. Pautang nga may tiyaron ari may diri sa inyo ha. Nang kuan niya di ko ganahan guys kay mara bitaw kanang labi na musod sila didto. Musod sila didto nya di sila pasudlon kay sirado na. Kay agbawon tinabay na Scorpio. Mo na sila. Kanang namoy ko anti na alak ng anak ko nga. Abig dadon kay naan ko sa mag-inom madedin ha. Ko ay di ay. Di ko mag-inom sang di ako gikan mos pikas balik mo didto ay mo aris amo kay man na mag-inom sa pikas nila. Wa may mag-inom ti mo pay paggawas na mo si paggawas. Dani mo mong gari kang alak nagtuog wa ko kabaw sa imong baho. Dani mo kang alak man. Nya mulimod ka nga mo pay paggawas sa bounty. Alas 9 mo pay paggawas sa bounty ing na lang mo mapasudla. Balik mo sa inyong gikuanan, pwede mo mupart diri alak o balik mo dito ay pag-inom sa akong tindahan kay di ko ganahan. Di mo gali ko ganahan mag-inom mo pay pagsugod ka na papahangi ka kas pikas oy. Bahalag unsa mo diha unsa usa kami ra tay mahadlo ko guys kay base mag-inom sila unya maabot ilang kauban manawag mo daghanap po sila di ko nahaglasing nga ngano di pa nahaglasing tinga ang kwarta na mas mga lasing ko bisan pagwa ngam di ko kwarta basta di lang ko kabuhion ninyong mag-inom nga di ko ganahan yung na ako no ang kwarta sa lasing oy nga ba di ko kwarta kaysa mahadlok magpanghadlok ang lawas maka-stress in town so na mag-inom guys niya panghadlok kanya kanang naikuan matiguang tag-ahat bitaw kada bitaw nag-inom mag-inom guys magkuat ang pitsit tungkol bakulbaan guys maayo lang og kauban nga mga nag-inom kauban kana di ko mahadlok anak nila pero magbalakag gihapon ko maglalalis unsa diha magbalakag gihapon ko pero og kanang mga kadiri ta maswito unsa kinaiya huy uri mag-away uri ngana sus kabuhion ko guys murag lain na jud idara na tungod siguro sa edad siguro guys di na jud ko madaog ka ng mahangyo nila nga mag-inom-inom na di ko bahala ra mo diha ano pa di ay